o kinsa ka babae nga mahilig sa pagdigmaan. Hari! Kani ako anak mo ay angay na imiligal sa atong tipo. Ay dili iyang anak, babae! Apan maakan sila. Kasi mo gusto, kung dili ang mahimong babae. Karoon ipanuntan ko kanino na sunod kaon bisan kinsa ka na to. Ikaw, ako, siya, o bata mo yung ibuang, pwede mahimong babae. Wala sa tinatawag sa usa ka tao kung anong kayo sa bisyo sa tribo. Pwede ka mahimong maglibaay. Gusto na. Sige, sa kanon, mamili ka sa ninyo mga himong-sunod na ninyo sa akong tribo. Painigay mo kung kinsa ang maayong ninyo ang anong sa bisyo sa umaabot ng buwan. Ang umaabot ng nasyon na mahimong
Madrid ang mahimong lider sa among barangay. Unsa? Gusto ka mahimong kapitan? Si Tato Umindig ang mahimong na inspirasyon. Siya nagsilbing sa kahaligid sa agusan at kung panahon. Siya naghatag o kahapsay sa paligid ug naghanay sa mga adlaw-adlaw na buhat sa iyang pangsakupan. Sa iyang kaisip, kanibaro o iyang mga legacy ng pagpili sa tagsa-tagsa. Ikado na ko ang iyang mga hiyas hangtod sa akong kadaugan. Sama sa agos sa tubig, ang panghandoy ni Jibo, nagpadayon iyang nakapit, ang bigoon na kadaogan. Jibo, tao niya na barangay kapit sa barangay Agos. Salamat contingent number 3. Tapos sa mag-isong pero cute na distrito ng Bala of District 4.
Iya ako ng lider sa akong tribo.